praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa akin. Atong padayon nga iampo ang atong mga leaders sa kanasuran nga magpatalinghog kanunay sa mga pamaaging Diosnon aron makabot ang kalinaw, hustisya o kalambuan sa atong nasod o sa kalibutan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato hatagan unta sa tinuod nga kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Gikan sa kapatagan sa Moab, mitunga si Moises sa bukid sa Nebo, sa kinatumyan sa bukid sa Pisga nga atbang sa Jericho. Unya, gipakita siya sa Ginoo sa tibuok yuta sukad sa Galaad, hangtod sa Dan, ang tibuok Neftali, ang yuta sa Ephraim ug Manases, ang tibuok yuta sa Huda ngadto sa dagat sa Mediteraneo, ang Negib, ang walog sa Jericho nga mao ang siyudad sa mga palmera hangtod sa Suar. Miingon kaniya ang Ginoo, mao kini ang yuta nga gisaad ko kang Abraham, kang Isaak, ug kang Jacob nga akong ihatag sa ilang mga kaliwat. Gipakita ko kini kanimo, apan dili ka makaadto didto. Busa, namatay didto sa Moab si Moises, ang alagad sa Ginoo, sumala gayud sa giingon sa Ginoo. Gilubong siya sa Ginoo didto sa usa ka walog sa Moab atbang sa lungsod sa Bet-peor. Apan hangtod karon walay nasayod sa tukmang dapit diin siya ilubong. Sa pagkamatay ni Moises, usa ka gatos ug katawhaan na ang iyang edad, abtik ug lig-on pa siya ug maayo pagmata.
Nagbangutan ang mga Israelita alang kaniya didto sa kapatagan sa Moab sulod sa usa ka bulan. Si Josue ang anak ni Nun napuno sa espiritu sa kaalam kay gipandungan man siya ni Moises sa iyang kamot. Busa gituman sa mga Israelita ang mga mando ni Josue sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Sukad masukad, walay propeta sa Israel nga sama kang Moises nga suod kaayo sa Ginoo. Gisugo siya sa Ginoo sa paghimo sa mga ilhanan ug mga milagro didto sa Ehipto batok kang paraon ug sa tanan niyang mga opisyal ug sa tibuok nasod. Gibuhat usab niya ang talagsaong gahom ug nagkalain-laing kahibulungang ug makalilisang butang nga nasaksihan sa tibuok Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigo ng Diyos nga nagpuno sa akong kalag o kalayo. Daigo ng Diyos nga nagpuno sa akong kalag o kalayo. Singgit kamo sa kalipay ngadto sa Dios, kamong tanan nga anaa sa yuta. Awitig pagdaig ang himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong kadaiganan. Ingna ang Dios pagka makalilisang sa imong mga buhat. Daigon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag o kalayo. O mari kamo tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makalilisang nga mga buhat, taliwala sa katawhan. Daiga ang atong Dios, kamong katawhan. Isinggit o kusog ang iyang kadaiganan. Daigon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag o kalayo. Pamati kamo karon, kamong tanan nga mahadlokon sa Dios. Samtang isaysay ko ang iyang nahimo kanako. Sa pagdagop nako kaniya diha sa mga pulong. Ang pagdaig diha sa tumoy sa akong dila. Daigon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag o
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop, apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa kalangyaw o kobrador sa buhis. Og busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Og sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha, kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihatagan tag usa ka sitwasyon na angay natong sundon in relasyon sa pangagamhanan. Kana bang pagdaog katilingban niya ikaw mo'y authority. Si Moises bisag lagsik pa siya, 120 years old, kipabol pa kaay siya nga mo dala sa mga tao sa Israel, pero gipatay siya sa Ginoo. Kamo musugot mo nga lagsik kay mo tanan o nya patyon mo sa Ginoo. Sugot. Lingi ako na imong tupad na musugot kag patyon. Naa sa day panahon ang Ginoo mo patay nato bisag lagsik kay ta. Pasama ni Moises, gibutan ko dito sa unang pagbasa nga lagsik pa siya, maayo pa siya pananaw, nana. Di pagi siya angayang patyon, pero gipatay siya sa Ginoo. Nga naman, gipulihan siya og laing pangulo, katong iyang assistant si Josue. Unya ang instruction nga og unsay gibuhat ni Moises ug unsay gidamgo ni Moises nga adto niya dadon ang mga tao sa Israel, ipadayon ni Josue. Murabag dunay master plan ang Ginoo niya kung kinsa mang mga leaders nga magsunod, kinahanglan maora gihapon na ang rumbo. Nya kung musupak na gani ang leader sa original plan, magkagubot dayon. Ug unsa may makapahimong gubot, basta dili na higala, dili man naghigala ang magsunod na leader. Unang sa ato rong simbahan, ang atong mga Santo Papa nga ningda sa atong simbahan, praise the Lord, kay wa sila mag-away. Unang sige ra gyud og padayon ang atong simbahan. Diha man to'y panahon nga murag nag-away sila,
pero dutay ra kay itong mga cases. Pero karita mo tanaw sa atong gobyerno, sa atong panggobyerno, unsa man? Way hunong inawayay labi na dias babaw. Nga bitaw gahapon nibisita man dinhi sa atong RHU ang atong talahorong bagong gobernador si Gob Pam. Ni apil sa kog sugat dito together sa atong pinanggang mayor dinhi, Mayor Jory o uban pang mga LGU officials, barangay officials ug diha sa RSU. Nagkatawa ko nilang duha nga nag-talk silang duha diri Kusluyo kay gi-welcome ni Mayor Jory si Gopam. Nindot kayo pagka kuangyod ka nang describe people's governor, pasalamat sa mga gihatag diha nga healthcare services o mga facilities, pinaagis paningkamot sa atong bagong gobernador. Sa dihang nibarog na si Gopam, iya din gi-recognize si Mayor, ingon din siya nga, ingon siya ba siya, bisan tuod, wa ka mo suporta nako. Kating pangatawa sa mga tao kay pildi baya dinhi ang atong bagong gobernador sa pag-eleksyon na pildi siya dinhi ambot nganong inyo sang gipildi siya. Pero dinhi siya ni serbisyo. Dito sa siya sa niuna siyang serbisyo dinhi ba dito sa Kamutis murag pildi mo sa tingin ito siya dito sa siya. Murag sa Bugo, murag pildi, mantingali yung punto siya sa Bugo, dito sa siya. Human dire. Dito ko nakaingon ba nako, gani, frontalan mang istorya. Bisan wa ka mo suporta nako, I love you, Mayor. Kula, nindutaan wa mo ni namong mga pari, usahay kami mga pari, inilisay may parokya, dinumtanay mangyayang. Niingon siya, I love you, Mayor. Ako lang yung kutloon sigon sa akong nadunggan, pero basig sayop sa kugamay. Niingon si Gopam, which challenges me, ang iyang gisulti. Niingon si ako, color green yung ko. Pero sa paghatag og serbisyos katawhan, color blind ko. Nindot, no? O iyang giproibahan na hiusa kay sila. Bisan pa man kung atong tan-aon sa larangan sa politika, kanang nidaog na leader, iya man tong tan-aon hain mga lugar nga siya gisuportahan. Adto niya ibubo og una ang iyang serbisyo. Pero kining atong bagong gobernador, way gipili kay matod pa niya kung serbisyo na hisgutan, color blind na siya. Pero sa baruganan isip politician, color green siya. Congratulations sa atong gobernador. Kamo, pananglitan, kamo mga asawa. Muingon mo, ako, asawa gyud ko sa akong bana. Pero in terms of serbisyo, unsa man? Single ko. Aron, kung ang nagkinahanglan tabang, ang kabit sa akong bana, ako yapong tabangan. Kay wa man ko'y jealousy, kay single man ang akong kasing-kasing, basta serbisyo. Nindot no? Kamong mga wife, maingon mo ana. Or kamo mga husband, kay naam sa mga wife na kusog sa kay mga bit. Maingon sa mga husband, ako, in relation aning bayhana, husband ko. Pero in relation na to sa iyang laki, barkada ko. Anak mo, mga bana. Hoy, tubag. Mao na si Jesus. Ang iyang relasyon
ngadto sa katawhan, Ginoo siya. Pero alagad na gani mo'y hisgutan, sulugoon siya sa katawhan. Ug maunay gipangita sa Ginoo sama ni Moises, sulugoon siya. Nya kay sulugoon man sa dihang gipahunong siya alagad, wa siya reklamo. Gipasa niya ngadto sa sunod nga gipili sa Ginoo nga mao si Josue. Ug mao ni ang gitawag natog divine friendship. Why limit na paghigalaay, dili kay magsigig earmark anang mga sayop. Ingka pa diyon masayop mangyod ang tao, masakitan mangyod ka. Ni ay solusyon si Kristo dinis atong ebanghelyo. Ningon siya dire kaning kun makasa ang imong igsoon adto siya og pailhas iyang sala nga kamurang duha. Ayaw liba ka, ayaw isang yaw sa katilingban, ayaw i-post sa social media, ayaw siya atakiha. Kung nasayop siya, pasabot na siya nabuhat na sayop nga nimo, sikretua siya adto. Ang inyorong style, unsa man? Marites o sikreto? Hilom na ba tayo? Onya, kung di ko mo too, di mo dawat siyang sayop, pagdaog saksi para mapamatud-an ang iyang sayop. Ug di gyapon mo too, anha pa i-report sa simbahan. Unsa may pasabot aning simbahan? Ang authority sa simbahan. Unya kung ipatawag sa authority sa simbahan, sa pari ba, sa obispo ba, or kinsa diyang authority nga designated sa inyong relasyon, nya di gyapon mo too, matud pa ni Kristo, isipan na lang siyang langyaw, stranger. Nya unsa man sig itudlo ni Kristo sa mga strangers? Unsa man iyang gustong atong buhaton sa mga langyaw or mga dumudoong? Ingon siya, welcome in your homes the strangers. Ang mga langyaw, ang mga dumudoong, dawatas inyong panimalay. So ang cycle di ay nga gusto ni Kristo, balik-balik ra. Kung naay nakasa nimo nya, di gyud mo angkon siyang sala, bisag moabot na mo sa authority simbahan, isipas siya nimong bag-ong higala. Stranger. Nya mag-establish na sagkad new friendship. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na higala ta? Matan-a ko na ba? Na higala ta? Or stranger ka? Oy, daghan na rabaron na mga tao nga naa nagpuyo sa usa ka balay pero dili higala. Labi na gyud nagi usahay, nagtupad og higda pero dili higala. Tupad pag naglingkuranan din ng simbahan, nagbrunda pa, di yapon higala. Peligro kayo na eh? Peligro kayo. O na, kamo, higala muna ko. Nyaon sa may inyong buhaton kay higala man ta. Palit yung slat ang ikara sa higala nga magtan-aw ra sa imong higala, di mo ginampaliton ang slat. Ako nalipay ko kay murag higala mi si Gobpam o sila si dina Mayor Jory, Cap Joel, ag-uban pa diya mga kuan kay gahapon pag ngadto ko tambong ko dito, gaplano gyud ko nga kay naa sa koy misa sa dito sa tingan dito Celestial Midos, ingon ko mo exit ko ron anig dali nya pag gatok pa si welcome pas Mayor Jory ni honghong na nako si Gobpam adto ko ros imong simbahan ha mo bisita ko wa to sa ilang itinerary. Anya ningo din okay magumana sige adto na ta sa office sa mayor ana. Iya jud gyapon gi-repeat ngadto sa iyang facilitator, "Mo kog simbahan ha." Nakuha na. Din ako ka-exit ani. Nya dito pa mi sa ilang
office, dugay sa ming tabi dito. Niingon na lang ko, bahala na lang tong celestial. Gobernador na guni. To abot yun mi din lakaw siya diri, susi, ngadtos atong kusina. Adto tanaw siya ngadto. Nakaanak yun ko talagsaon nila nga klase sa tao. Gobernador siya sa iyang posisyon, pero in terms of serbisyo, sulugoon yun siya. Ning anigod siya din sa simbahan. Nga, unsa ra magitaw ning ato din Ni suroy pag yun nga to, ni sud pag yun nga to. Hasta mang imong kuha niya pa dyan, kumbinto na ko. Sige, ato, nato. Nako, welcome. Presentable ba ang ato din ring kumbinto? Labi na atong kusina? Tanawan. Huwag na lang sana ko siya dadaan at sa ubang lugar. Kaya, ba't sininog kuhan? Muna, nakaingon ko, maningkamot sad ko og imitate in my priestly life. Sa akong pagkapari, inyo kong parish priest, pero sa serbisyo, sulugoon sa parokya. Munang magpakauaw di kong baligyag slat, kay gisugo ko ni ining parokyaha, aron masulbad ning atong giatubang nga mga problema. Nagpalit ko industrial fund, naray. Unom na kabok, nagagmay, nagibitay. Kita mo yung tungod, wa mo kita, naray. Among gitistingan gahapon, install amig usa. Sus, pagpaandar na mo, mura ra maghuyohoy sa tayhok bata. Adi magsilbi. Magpalit katong dako gyud nga kuan, dako gyud nga fan. Ako kadaog ba sa kaning atong mga kuan diha, trusses na amo sang gibuslutan dito, gitan-aw. So ayag check kung lig-on pa ba niya, mangayo pa kog comment ana. Hangtod na nakahuna-huna gyud ko sige kog pamalandong nga murag lisod yun kay basin o niya gabok na niya inigtuyok atong dako kay electric pan malusno nung tibok ato po niya anha mo hugno ninyo di mga matay na hinuon mo siko gunahuna may gitingali katong original na plano nga ipa-aircon nato no aircon na lang mao na nga bitaw kuan lang word isip, serbisyo, weird lang na nga pang lantaw ba? Akong pasuayan o assist din o pilay magasto kung atong ipa-solar o niya human o nana ang solar mo itong gamiton para mo supply sa air conditioning. So mo gasto siguro na naman tayo slot no para dinis Compostela na naman tayo slot. Unsa gito nga sa tong slot karon? PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Tag 100 pesos ra gid na niya. 100,000 ka slots. Niya 100 pesos per slot. As of yesterday, nahalina na tag 42, 42 ka slots. Danay halin. Gamaya sa ganing halinan. Nya napay 99,958 ka slots. Og mahalin ni tanan. Kuhaan na to aning atong mga repair diri nga nagunang repair, mga atop may atong unahog repair kay para di na mo to. Basin ang sobra ani. Kaya din No, masobraan din og mga 5 million. Posible nga kuan nyag inyo ning paliton 99,000 unya ang atong population diri 85,000 mamalit lang nagtag 100 pesos sunod buwan wa na hurot na ni sunod semana gani hurot na 100 pesos raman ikasunod buwan aircon na ni di mo motuo sa akong analysis
Simple. Ano mo na, panabi na mo ron dito, pangulikta na mo og tag 100 pesos. Gikan din abot nga tos tag-ubi, nga tos dap-dap. Na, tatog yung kuliktahan, tanang tao, 100 lang. Haron sunod buwan, air condition na ni atong kwan. Kanin. Apan kung dili mo nako higala, dili gid mo mukuyog nako. Mo na, friendship gid unta ta. No? O kanang maong friendship, tabangan na sa atong mga online parishioners. So kamong mga online parishioners, friendship man sad ta for more than 6 years na or around 6 years. Hinaot unta ang inyong suporta nako ug sa akong community gialagaran nga karon mao na kining Compostela Parish Church. Hinaot unta nga padayon mo palit og slot. 100 pesos lang every day. Unsaon pagpalit og slot? Ihatag sa atong opisina nya adlawng Domingo na ata dihay lamisas gawas o kaha i-deposito nining atong bank account or i-GCash. Sa karon dili lang pwede akong GCash, tanawa lang sa atong screen dinhi sa atong monitor, sa screen sa TV o niya ang atong bank accounts o kaha for sure kwarta padala diha sa atong mga kwarta padala. Ayaw lang ko padalhi sa Western Union kay di na ko makaklaim ana. Kini mga igsuon, ang paghigala ay mubunga o kalambuan. Ang pagsigig away mubunga o kahugnuan. Matod pa ni Mayor Jory kagahapon, kanindot aning gihatag sa atong gobernador health facilities. Mag-unsa man og dato ang atong katilingban, unya ang tanan pulos masakiton. Miso sagot ka, bilyonaryo ka, nya na kay stage 4 cancer. Di ka masugot oy. Mo na ang giuna kuno sa atong gobernador, ang wealth, the most important wealth nato, which is health. Health is wealth. Sa ato sa dinhi makaingon sa ta, ang ato sang pinaka-importante friendship ug slot. Mag-unsa magdaghan kay mosimba, pero igo lang mosimba human manglakaw, way gihog sa kolekta, wa say gipalit nga slot. Unsa may mahitabuan tong simbahan, mahugno ra ni siya, malata ra ni siya. Pero inyo kong tabangan, akong ipaniguro ninyo nga ang inyong tanang itabang dinhi ibalik gid nato sa simbahan. Ug makita na ninyo few months or few years from now. Hinaot unta, manindog ta. Mga igsuon, si Jesus nagtudlo kanato sa paghigalaay, busa isip usa niya kahigala, malaumon kitang muduol og moingon, Ginoo pun-a kami sa imong presensya. Ginoo pun-a kami sa imong presensya. Nga ang mga sakop sa simbahan magkasuod ug magpuyo diha sa kalinaw ug sa panag-uyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong presensya. Nga ang mga nangulo sa kanasuran mutahod sa mga katungod sa matag tawo ug likayan ang pagpanglupig ug kabangis, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong presensya. Nga magmaisugon kitang musulti sa kamatuoran, uban ang gugma ug ang mabinationg pagdawat sa mga pagsaway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong presensya. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug sila nga naara sa balay, makakita sa kahupayan ug kalipay ni Kristo diha sa kaluoy sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong presensya.
nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong presensya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong presensya. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong presensya. Nga ang mga nangamatay, mahinluan ug maandam alang sa walay katapusan, kay usahan uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong presensya. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himoa kini nga sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaw sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umatao. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Isangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya.
Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nabalik man. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, mahatulan
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanin. Atong ipaambit ang atong timaan sa panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Hindi ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Stay with me, Lord, that I may never forget you. Stay with me, Lord, because I'm weak. Stay with me, Lord, for you are my life. Stay with me, Lord, for you are my life. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread, the light which disperses all darkness, the force that sustains me, the unique joy of my heart. Mag-ampo kita o
O Ginoo, ang pagkalawat na imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalinaw. Ang ato lang buhaton, sundon yun nato ang pagpakighigala kanunay sa atong isig katao. Salamat sa atong mga higala nga nagsuporta nato sa ato karon nga mga slots. Mao ni ang atong update sa atong God's reward and complete elation or grace para ni atong obligasyon panako nga gidadinhi na natay halin nga 35,540 ka slots na apay 664,460 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya naasad ni 70 slot challenge tag 7,000 per challenge, 119 ka challenges na sa atong nadawat. Nya alang sa atong special slot para dinhi sa atong parokya, meaning atong mga ongoing nga mga repairs o mga pag-improve sa atong mga facilities, ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, ang atong halin 42 na ka-slots na apay 99,958 ka-slots na available tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Niya atong hinumduman na kining atong slot mao ni ang awhag sa Ginoo nato aron makapractice tas paghigalaay o paghinatagay. Dili kayo bugat, pero bugat kayo ni og epekto sa atong katilingban. Kana bang dako kay bili. So naa kay 100 pesos diha, ipalit dayog slot. O pinaagi ana, madawat sa nimo ang tanang grasya nga imong gikinahanglan. Mga igsuon, usbon ako, suportahi kanunay ang atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Mga 261,000 atong subscribers. Mula ni tanawa nya view, like, share and subscribe every day aron nga mas mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga homilies og misa o mahatagan sad og gamayng income ang atong parokya alang sa atong mga charitable expenses. Karon naatay mga buluhaton dito sa atong menteryo. Nagkuwang na, hapit na magkuwang ang atong mga lungag kana mga nitso. So magpadayon ta pag-construct og mga nitso aron ma-accommodate yun mo kung mulangyaw na mo dito. Nya doon na say mga ni-expire, wala pa lang ko'y mga nga dire, so mga 5 years na or 6 years, so habwaono na to. Palihog kamo mga tagtungod nga nahibaw nga habwaono na tong inyo ditong mga mahal sa kinabuhi, ikuandayon, no? Kana ganing aksyon dayon, ha? Aron dili to nato habwaon nga way pananghid, nga ibutang na lang nato sa atong common nga mga butanganan. Naot unta atong tabangan. Nindot kay itong menteryo, no? Magpasalamat kong Monsignor LD, kay siya man kuno yung nagkuha nato, gahapon pa man ko nakamisa. Nindot kayo, makaadto ka dito, di nakaganahan mo uli. So ay ninyo adto to menteryo, di ba? Di na mo ganahan mo uli. Ganahan lang mo adto puyo dito. Nindot. So, praise the Lord. Kanisang atong simbahan, ato sa dyaning suwayan o panindot. Unsa gito'y atong prinsipyo nga gibatunan, trust Cebu. Unsa tong trust Cebu? Transparency, religiosity, unity, service, technology. Ni ang Cebu, clean,
economizing, beautiful, and useful. Wow! Ato ng tabangan ha, madinhi man, maminteryo man, o bisag unsang atong facilities. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kung naa ninyo nag-birthday diha o nag-wedding anniversary karong adlaw, pwede mo moari sa tubangan aron mo tagaag special blessing. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At kung daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba